Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panahiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Maigsoon karong Dominguha atong gisaulog ang kapistahan ni San Pablo ug San Pedro. Ug aron kita maandam sa pagsaulog sa Santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug kaninyo maigsoon nga nigalapas sa kadakoy yamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay. Sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron ninyo kang yampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
magampo kita. O Diyos, imong gigasa ka namong kalipay sa pagsaulog nining solemning piyesta sa mga apostoles, Pedro ug Pablo. Pinagi kanila ang simbahan na kadawat sa sinugdanan sa relihiyon. Ihatag sa imong simbahan ang pagsugot sa tanan nga ilang gisugo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo. Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Niining panahona, si Haring Herodes misugod paglutos sa pipila ka mga sakop sa simbahan. Gipapatay niya pinaagi sa espada si Santiago nga igsuon ni Juan. Sa pagkasayod niya nga nakapahimuot kini sa mga Hudiyo, iya usab nga gipadakop si Pedro. Nahitabo kini sa pangilin sa pan nga walay patubo. Human siya dakpa, gipreso si Pedro o gipabantayan o upat ka pundok sa mga gwardya nga tagupat ka sundalo matag pundok. Naglaraw si Herodes pag-imbestigar kaniya, inigkaliwas sa pangilin. Busa, gipriso si Pedro didto sa karsel. Apan ang mga sakop sa simbahan, nagampo nga maingiton, ngadto sa Dios alang kaniya. Sa gabii, sa dayon na siya itugyan ni Herodes, ngadto sa katawhan. Natulog si Pedro nga gitaliwad-an og duha ka gwardya. Gigapo siyag duha ka kadena ug labot pa may mga gwardya nga nagbantay sa ganghaan sa prisuhan. Ug sa kalit mitungha didto ang usa ka anghel sa Ginoo ug may kahayag nga bidanag sa karsel. Unya ang abaga ni Pedro giyugyog sa anghel. Gipukaw siya o giingnan, "Bangon dayon!" Ug diha-diha nangatangtang ang kadena sa iyang kamot. Unya ang anghel miingon kaniya, "Pagbakos ug pagsapatos." Gituman kini ni Pedro ug ang anghel miingon, "Pagkupo ug nunot kanako." Ninunot si Pedro kaniya paggula sa karsel. Apan wala siya masayod kung tinuod ba gayud ang gibuhat sa anghel. Kay abi niyag makakita siyag panan-awon. Miagi sila sa unang mga gwardya, ug unya sa ikaduha, ug nahiabot sila sa ganghaang puthaw nga padulong sa syudad. Ang ganghaan naabli sa iyang kaugalingon, ug nanggula sila subay sa usa ka dalan. Ug ang anghel kalit nga mibiya kang Pedro. Unya nakaamgo si Pedro sa tinuod nga nahitabo kaniya ug miingon siya, "Karon nasayod ako nga tinuod nga ang Ginoo nagpadala sa iyang anghel ug nagluwas kanako gikan sa gahom ni Herodes ug sa tanang butang nga buot buhaton sa mga Hudiyo." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang anghel sa Ginoo magluwas kanila, nga madlukon kaniya.
Daigon ko ang Ginoo sa tanang mga panahon. Ang iyang pagdaigman niya kanunay sa akong baba. Paymayang akong kalag tiya sa Ginoo. Ang mapabusanon makadungog ka na ko. Malipay. Himayang Ginoo, uban ka na ko. Magambahan kita rong pagbayaw sa iyang ngalan. Gipangita ko ang Ginoo, o gitubag ako niya. O giluwas ako sa tanan kong kikadlukan. Paglaom kamo kaniya, aron mo sanag kamo sa kasadya. Ug ang inyong mga naong dili manglipag ko sa kaulan. Sa pagsangpit sa nasakit na mga tao, namati ang Ginoo. Ug giluwas siya sa tanan niyang kagulanan. Ang anghel sa Ginoo nagalibot kanila, nga mahadlokon kaniya. Ug nagapalingkawas kanila. Kagamtama og tanawa, unsa kamayo ang Ginoo. Bulahan ang tao, nga dagdangop kaniya. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Bahin kanako, miabot na ang takna nga iula ang akong dugo. Panahon na nga mubiya ako ni ining kinabuhia. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba ug natapos ko gayud kini. Giampingan ko ang akong pagtuo. Ug karon, gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan. Ang purong-purong sa pagkamatarong nga niadto unyang adlawa iganti kanako sa Ginoo. Ang matarong nga maghuhukom ug dili kanako lamang kundili sa tanan gayud nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Apan ang Ginoo miunong kanako ug mihatag kanako kusog aron ikasangyaw ko ang tibuok mensahe ngadto sa mga dili Hudeyo ug giluwas ako gikan sa baba sa leon.
ug luwason ako sa Ginoo gikan sa tanang kadautan, ug dadon ngadto sa iyang langitnong gingharian. Kaniya ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kaniyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw, o Ginoo. Unya miadto si Jesus sa yuta dool sa lungsod sa Cesarea Filipo. Ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tao kinsa man ang anak sa tao. Sila mitubag. May nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias. Samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? Ug mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, Simon, anak ni Jonas, bulahan kagayod kay kining maong kamatuoran wala moabot kanimo gikan sa bisan kinsang tao. Kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga atua sa langit. Busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw ni ining bato, tukoron ko ang akong simbahan, ug bisan gani ang kamatayon, dili gayud makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Maigsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, o Kristo. Maayong hapon mga kaigsunan ko ni Kristo. Karon atong gisaulog ang solemnidad ni San Pedro ug San Pablo. Duha ka apostol, duha ka haligi sa atong Kristohanong pagtuo. Duha ka apostoles nga nagmadasigon sa pagsangyaw sa Ebanghelyo ug naghalad sa ilang kinabuhi pinaagi sa pagkamartir. Ug karon ato silang gipasidunggan nga mahinungdanon nga kasaulugan sa atong simbahan. Og bisan og lahi silang personalidad ug kagikan, duha silang nagsilbing sukaranan sa pagtukod ug pag-uswag sa simbahan ni Kristo. Si Pedro, usa ka ordinaryong mananagat. Apan gitawag siya ni Jesus nga mahimong iyang tinun-an. O gihimo siyang bato nga patukuranan sa iyang simbahan. Matud pa ni Jesus sa atong Ebanghelyo, ikaw si Pedro,
ug sa ibabaw niining bato tukuron ko ang akong simbahan. Ug bisan gani ang kamatayon dili gayod makabuntog niini. Gisaligan ni Jesus si Pedro sa pagpangulo sa mga apostoles o sa iyang simbahan. Mao nga karon kita adunay Santo Papa nga nagsunod sa mission ni San Pedro. Si Pedro nagrepresentar sa kahiusahan, sa kalig-on o sa autoridad sa simbahan. Bisan pa sa iyang kahuyang o kapakyasan, ang iyang pagtuo nahimong lig-on nga pundasyon sa atong simbahan. O pinaagi kaniya maigsoon, gipahinumduman kita nga ang simbahan bisan og puno sa mga makasasala gitukod sa saad sa Ginoo. Ug walay gahom nga makapukan o makabuntog niini. Mao na sa kadugay ng panahon buhi paghihapon ang atong simbahan. Si Pablo sa laing bahin, usa ka Pariseo kaniadto, nga usa ka mapintas nga manglutos sa mga Kristiyanos. Apan sa iyang kasinatian sa buhi nga Kristo dito sa dalan padulong sa Damascus, nausab ang iyang kinabuhi. Nahimo siyang madasigong misyonaryo sa simbahan. Nagbiyahe siya, milangyaw siya sa mga layong dapit aron isangyaw ang ebanghelyo o ipaila si Jesus sa tanang katawhan bisan sa mga dili Hudiyo. Mao nga si San Pablo gitawag nga apostle to the Gentiles o apostoles sa mga hentil o apostoles sa mga nasod. Si Pablo maigsoon nagrepresentar sa kadasig sa misyon o pagpanamkon sa ebanghelyo nga gisangon sa simbahan. Ug ang iyang mga sulat hangtod karon usa ka dakong giya sa atong pagtuo ug sa atong Kristohanong kinabuhi. Ug gitudlo ni San Pablo nga ang ebanghelyo dili angay itago kundi ipadayag ug isangyaw sa tanang katawhan. Sumala sa tradisyon, sila Pedro o Pablo namatay isip mga martir dito sa Roma. Si Pedro gilansang nga nakatoali ug si Pablo giputlan og ulo. Gihalad nila ang ilang kinabuhi tungod sa ilang pagtuo. Ug ang ilang dugo nahimong binhi sa pag-uswag o paglambo sa simbahan nga gitukod ni Kristo kaniadto. Mga karong adlaw ato silang gipasidunggan, ato silang gihinumduman sa atong kasaulugan sa Santos nga Misa. Apan unsa may kahulugan niini para kanato karon mga igsoon? Isip usa ka simbahan, kitang tanan adunay sama o parehas nga misyon. Kita gitawag sa pagtukod sa simbahan sama ni Pedro. Usa pagpadayag sa ebanghelyo sama ni Pablo. Kita isip na bunyagan o mga binunyagan kabahin usab kita sa misyon sa simbahan. Diha sa pagpamatuod kang Kristo pinaagi sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Diin diha sa atong mga pamilya, sa atong panimalay, sa atong eskwelahan, sa atong trabaho, sa atong komunidad. Makapakita kita sa atong pagtuo, pinaagi sa atong buhat o maayong tamatasan. Makapadasig kita sa uban, pananglit. Makahatag kita og pasaylo ngadto sa uban. Magampo kita alang sa uban. O kung kinahanglan, bubarog kita kanunay sa kamatuoran,
bisan kinilisod. Mao kini ang atong hagit sa atong pagkabidunyagan isip usa ka simbahan nga mas mahimong matinud-anon, mas masaligan ug mas andam magantos alang kang Kristo. Maigsoon, kung ang paglutos, pagsaway, o bisa ng kamatayon, wala makapukan, wala makabuntog sa simbahan, kaniadto sa unang mga katuigan, dili kini makapukan kanato karon bisan unsa mang mahitabo ng mga paglutos, pagsuway, kung kitang tanan magpabilin nga masaligon, magpaibilin nga maisugon, magpabilin nga maras badasigon sa pagpamatuod sa Ebanghelyo o sa atong Kristohanong pagtuo. O na mga igsoon sa atong pagsaulo karon, ato kining pamalandungan diha sa pagsunod sa maong pananglit ni San Pedro o San Pablo. Nga sa ingon, sama kang San Pablo, sa panahon sa atong katapusang panaw dinhi sa kalibutan, atong masulti uban sa kaisog. Nagisulti sa atong ikaduhang pagbasa karon. Giingon ni San Pablo, gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba ug natapos ko kayod kini. Giampingan ko ang akong pagtuo ug karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaogan, ang purong-purong sa pagkamatarong nga niadtong adlaw iganti kanako sa Ginoo. Kaniya kanunay ang himaya karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. San Pedro ug San Pablo, iampo ninyo kami. Manindog ang tanan ug atong isangyaw ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanato mga tawo ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-anto siya namatay o ilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron pagkangkong sa buhi sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya og himaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kasayuan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Ngadto sa Amahan, dadon nato ang atong mga katuyuan uban ni anang samang pagtuo sa mga apostoles, Pedro o Pablo. Uban ang pagtuo sa mananagat kang kinsa nagtukod ang simbahan, ug uban sa pagtuo sa magtutudlo sa daghang mga nasod. Ug moingon kita, Ginoo, pamatia ang among mga pangamuyo. Ginoo, pamati ang among mga pangamuyo. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, ang manununod ni San Pedro, maghupot sa mga yawi sa gingharian, uban ang kaalam ug ang gugma,
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiang among mga pangamuyo. Nga ang mga misyonero sa mga yutang langyaw, makabaton sa kakugi nga iya ni San Pablo, diha siyang pagsangyaw sa maayong balita. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiang among mga pangamuyo. Nga higugmao nato ang atong pagtuo, ug magmadasigong mopaambit niini ngadto sa uban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiang among mga pangamuyo. Nga sila nga nanag-antos tungod sa ilang pagtuo, makakaplag o kusog diha sa dugo nga giula sa mga apostoles. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiang among mga pangamuyo. Alang sa kabatanunan, nga unta mamati sila pag-ayo sa tawag sa Dios, ngadto sa pagkabalaan, ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya. Pinaagi sa bukasyon sa pagkarelihiyoso ug pagkapari, ilabi na sa Order of Saint Augustine. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiang among mga pangamuyo. Nga imuuntang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangtong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiang among mga pangamuyo. Nga ang mga matuohong mitaliwana, mamahimong angayan sa purong-purong sa pagkamatarong. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiang among mga pangamuyo. Diya sa hilom ato sa pihalat nga to sa Dios ang atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiang among mga pangamuyo. Makagagahom nga Dios o Amahan, dungga ang mga pag-ampo sa imong katilingban nga nagkatigom diha sa pagtuo sa mga apostoles o tinabangan pinaagi sa ilang pagpangama. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo nga sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa libog niyan santos nga simbahan. Ubanan na unta Ginoo sa pagampo ang mga apostoles, sa mga apostoles, kining gasa nga among gihalad aron kusagrahan kini alang sa imong ngalan o makatabang kanamo pagsaulog niining sakripisyo diha sa gugma ug kahiusa. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Hangay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay sa tanang dapit. Tungod kay gilipay mo kami ni ining among pagpasidungog sa imong halangdon nga mga apostol. Kang San Pedro, among pangulo sa pagtuo, ug kang San Pablo, ang maisog nga magwawali niini. Si San Pedro mao'y nagtigom sa imong simbahan gikan sa nahibiling sa Israel. Si San Pablo mao'y nagsangyaw sa imong pagtawag sa kanasuran. Ang magatagusa kanila nagtigom sa iyang kaugalingong paagi sa kahiusa sa simbahan ngadto sa usa ka banay. Silang duha na nag-ambit sa kamatayon sa pagkamartir o gidahig sila sa tibuok kalibutan. Karon uban sa mga apostoles o sa tanang mga anghel ug mga santos, nagadaig kami kanimo sa walay hunong nga pag-ingon.
Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang iyong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usap, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasaputan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghamdom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ug ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan ng mga santo sa nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ang
Ginoong Kristo, dangingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang ang mong mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta karon ang atong panagdait o panagnigsonay. Kinimaw ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang kitapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, di mo angay mo kalawat kanimo, apan ni pamanong lamang, umang maayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Ihatag o Ginoo kanamo nga nabusog niining sakramento ang pagpuyo o kinabuhi diha sa simbahan. Sa ingon nga samtang magmakanunayon kami diha sa pagpika sa paan o diha sa doktrina sa mga apostoles, mausaunta ang among kasing-kasing o kalag. Linikon sa imong gugma. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. O manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, o Anak, o Espiritu Santo. Amen. Nahalad nato ang Santos nga Misa, dadaang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maayong hapon sa tanan.